si Poldo ginaingon, pobre ko nga pagkatao, mga di ko gusto nga makasa sa balaod. Kung hitabo man nga nakahimo ko kasalanan, ang tanan dili akong tinuyuan. Nahigugma lang ko sa babae nga wa magsulti nga may bana na day siya. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Mao ba, ma'am? May auto di kay, pero wala ka magdasay mong sakyanan lagi. Suko man gud akong ako amahan ko, kagibuhagan akong akong uyam. Uy, anong imong sang gibuwagan, ma'am? No, unggoy gusto niya. Palikero man kaayo. Ikaw, di ka ba palikero, ha? Dili, ma'am, uy. Wa pa magani ko uyab ron, ma'am. Weh, Lagi? kagwapo ni mo, niya wa kay uyam. Buyag. Wa ka man gani angay nga mahimong taxi driver, kigwapo kay ka. Gwapo lagi ko, ma'am, pero gamay ron ko grado gud, ma'am. Ug mauwaw sa ko nga manguyab ko kay pobreng taon ko, ma'am. Lugar lang ta ng bahay nga green ang color sa cake. Oo, ma'am. Kana de. Oh. Inyo dining bahay, ma'am? Mahimo ba nga tagan ko nimo si imong cell number? Ha? Ikaw? Mangayo ka sa kong cellphone number, ma'am? Maayo kay nabalik ka, danak. Dito nagkikugikan sa bay. Sa salbahis na kumpana, ma. Unya, ha, may nakita ka ba nga kamatuoran nga naay kabit gyud? May kabit yun siya, ma. Kay nakita ko yun gagigako siya sa iyang kabit. Dahil yun tungod sa Kate sabay sa iyang kabit, ma. Unsa? Hala, uy, mura ka man lagi guwara. Kalmara man lagi kay kastanan. Di ko mag-wild, ma, uy. Pero mabawas ko. Ginoo ko. Uy, kagamay para ba in towns inyong anak kung magkabuwag mo. Oh, kung magkabuwag mi. Buwag yun. Kay oras nga makakita ko lalaki nga makagusto ko o makagusto sab nako. Kini mo ako itipon, ma. Marina. Nalipay ka pa sa tong gibuhatron dong, ha? Oy, di pa kayo. Mas ganahan ko ni mo, isa ko sawa. Di na tingaling mo sing along ang imong asawa. Mo, buhat biya siya na. Ba't oy, sakit man. Masangit siyang ipon. Mas ganahan ko ni mo kay dila rin mong gamiton. Kay nga no, Okay, dako na di ay ang iya nga. Wa pa man mo'y anak. Ako na eh. Basta, hindi ko ganahan lagi sa kong asawa. Ikaw gusto na ko. Pero, hindi ko makibuwag niya. Kaya mahal na ko siya. Muon talaga kabit. Okay ra ka? Okay ra. Okay ra gid kaayo. Basta Sumayo ka. palitan ko nimo sa gusto na kong paliton. Unya hatagan sa ko nimo pirmi kwarta. Okay ra ko. Sure. Hatag na ko ni utan na yun. True to life ni. True to life. Ang lang mo. Bahala ka. Basta, oras, hakatag na ko ni mo. Gusto ko nga, og na'y oras mo. Jirjir ko ni mo, okay? Ikaw ba ni Jay? Ako, Di ka balibad, ha? Okay ka? dili siya ko mo balibad. Ha? Ni strong na dihag balik ang imo kay lulipapon ko dihag balik. Lano, Ni lulipap. strong na. Okay. Ha? Ni strong na na. Sige, ikaw. Unsa? May babae nga gato nga makikigaya ni mo, nak? Otay, guwapa ra ba kayo? Misagay sakay sa taxi? Mao pa na. Mao na gato nga nagtaksi lang. Walang kuno siya mag-auto tayo kay gikasab-an man siya sa iyang ginikanan. Kay iya magibuwagan iyang uyab nga palakiro kayo. Kung pobre ba lang iyang mauyab, no? Di po magdugay. Anak ginatay. Kay kung makauyab po siya og pobre, no? Ang iyang ginikanan na sa tingaling masuko. Kay dato man ang lalaki ang gusto gyud ang iyang mga ginikanan gyud. Oy, lo, nga akong cellphone ay. Kinsa man kani? Lo, tay. Unsa ba? Siya maning nanawag tay. Si Ma'am Marina.
Salamat kay imong gitubag ang akong tawag nimo, Poldo. Unsay ato nimo, ma'am? Ha? Poldo, Hmm. giminaw ko nimo. Eh? O gusto ko makita ta pag-usap. Mga ka na, Poldo. Unsa man, huwag kay drive, Ron. Wa, ma'am. Ugma pa ko mo drive og taxi. Makita ta. Dahil na. Matawag na kong usap, ha? Kay gitawag ko sa kong papa. Sige, bye. Isa itong ikasulti ni mo cellphone. Akong kabit. Sa? Yabang ka? Budi ka na ko? Ha? Naibaw ko nga mato ka na sa pron sa imong kabit. Kay nag-ilis ka. O sige lang ka na. Kay nagpaabot na to nimo. Bitaw, si kabit saksi ng mga panuway dahil wa ko'y kabitaw no eh. Mao ba? Liwat kas panuway, baka kon. Oo ba? Wa kay kabit? Pwes, ni Ao. Tanawa ning akong cellphone, panuwaya ka. Oh, Kay gibidyohan ko kamong duha ug ang imong kabit nga nagkakos sa gawas sa gate sa ilang bay. Rina! Pasayloan na lang siya. Nangayo bitaw siya pasaylo, ma. Pero nahibaw ko nga dili siya makahimo sa pagpakigbuwag sa iyang kabit. Busa mo pahuskit ko, ma. Anak, tungod og alang sa gamay pa ninyong anak. Pangitai og paagi nga mahusay ang inyong pagpuyo. Ambot ba, maoy? Sukad kong nakakita nga nagakos sila sa iyang kabit. Nawa naman ang akong gugma niya. Marina, Og si Poldo, ma. Ang taxi driver nga akong nakaila. Gibati kong nakagusto ko niya. O nagpatuo ko niya nga usa ko kadaga. osbon ko. Ayaw tugbangi og sa ang sa nga gihimo sa imong bana tungod og alang sa inyong anak. Uy, ay. Milagro ron kay tulo ka round imong nakuha. Doon kay maon lang ni nabilin sa kuha dahil tulo na sa karoon. Tarong diya, oy darling. Pusan na tong kita eh. Ha? Bawa na ko asawa, may kabit ko. Niya mao ikaw. Okay, hindi na ko gusto nga makabuwag ni. Bosa, putlo na to itong relasyon dyan na ha. Okay ra oy, o man sa ko'y gugma nimo kay minyo man ka. Mataw ka na. Okay. Hangyo lang ko bi, sa di pa kahingpit nga mo biya. Kwarta dyan. Kwarta. Mawag lagi. Puhunan na akong negosyo. Ug sugton to na akong lalaki nga ulit tao nga nanguyab na ako. Magminyo na lang ko uy. Diyan ba? Lakaw sa Marina? Higitag laing laki? O Albert, baok ko dun iyang ipuli O di kong sugot na mga gibuwagan ako kabitaon na binuutan ako! Nagibadlong man sa dako siya gahi magkaig o gusto magyud siya nga mobahos Di nimo. kong sugot na magbuwag na di kong Hilag day ka. Tabagi ko! Uy, gibuhat na akong tanan, nayabag ka naman oy. Ang gusto niya nga mubaw siya. Og matod niya, sukad kuno nga nasayod siya nga may kabit ka nawa na kuno iyang gugman nimo Alberto. Oh, mama! Ma'am, asa man gidetaan ni ha? Ma-check in tag motel, Poldo. Ha? Ma'am, komedya di mo eh. Nga kung taong musuol man tagbotel man nga. Di man taong tauya boy. Ay, paskikan ka ron. Uyab na ta. Ha? Ha? Uy, Niya na tao. Hapit. ha? Di ata hunong tungod ining motel. Manaog na tali. Ma'am, kining... Ay, good pag pinayot ko. Swerte ka nga ikaw ang akong napilian ng ipuli ko sa traidor na kumpana. Ha? Bana? Usay bana, good. Daga magkaka. Minyo na ko, Poldo. Oh, Og naglagot ko niya kay nangapit siya. Busa mo baos ko. Og ikaw ang himuon akong kapit. ma'am. Ma'am,
Lami din mo, Mama Rina. Uy. Mama Rina. Naku, Saan niya? makamusta ko yan. Kabugdoy niya. Mama. Kamot ka. Hindi mo magkakilap pa ito. Hindi makawas na ng imo. Ayan ni mo. Imo mo gunang ikuot na kaya. Saan ako nakuutan na bang kapitin? Ako, anak mo hindi nabitin. Aga. Lagi, di pa pug naman ang bitin. Init-init Ayaw manikot. kumuta, ma'am. Kami ani, kahit naman kay ni May. Ganun mo, kahit. Kakahit po, ani May. Di niliwat ni mo, kahit po. Ma'am, Di gawas ni Be, di ko ganan magsikuot. Ganahan ko ani mo gawas. Ay, kini, muna akong ganahan. Ako kayo. Ang puldo din naman ang basa naman dyan ni Isod ni Be. Maigda ko. Muigda ka pero ikaw may miyak ka. Ang sadi ay, naglibog na ko. Na-i-shot na rin ako. Shot ka lang. Kalami ka ni Patong ka niya. Ikaw di bahala. Sige ba? Puldo, ipulita na ka sa umbana. Puldo. May nitabo yun na mo ni Mama Rina. Nakat-on ko sa pagigugma niya. O gisugot ko nga mahimo ko niyang kabit. Kaya nahigugma man ko niya. Pag ito mga kasama, ang kaagi ni Puldo. Diniling tulumanon. What's the style? Nahigugma naman niya style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Baday.